Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara. Tasloyo, sige kaalsaan ng mga barbelya. Nya, akuan, kaning kubo po na sus, lupi pagkubo ng Manny Pacquiao taon, probida. Naipansimbag diya sloyo, ang sako taon, gisudlan og bas, pila ka sako ang nabuslo taon na, tungkol sa kusugan ng kubo ni Bayabil. Probida, kung wapa na babamboy, diri siguro sulinan, way siguro, boxer na siya. Huh? Mag-boxer? Mag-boxer! Murag ko po si Munaw. Sugod kang mag-boxer siya? Dili ko inting. Dili ko gusto nga dali kong mabiyuda. Ano? Oo, di ko masugot nga mag-boxer siya, uy. Bida sa demo, di pa ka na daghang mga boxer ng barato. Dodi Boy Peñalosa, na si Cuadro Alas, si Jerry Peñalosa, og ingon man si Nito Donaire, puros mga dato. Daghang mga boxer na champion pa rin ni Manny Pacquiao. Di ba? Tungod sa kadagang kwarta. Dagan presidente, tukod ka og galingong reliyon. Di ba? Lahi man to siya inting, gasa man to sa Ginoo nga gihatag niya. Ang mo bitaw no, Porbida. Liman ka na. Way makalabaw si record. 8 World Division Champion. Balag pump boy lang siya, uy. Unya ako manindahay og pagkaon. Ang importante, dili mamiligro ang kinabuhi. Kay kung magtanaw ko ng boxing ting, kabuhion ko, uy. Labi nag-knockdown ang kontra. Uy. Unya, tabangon, nya ikargag stretcher. Ay, Ginoo. Ikarga kay nakuyapan. Uy, paita tan-awon. Nya, doon na pag-boxer nga nadayunan, namatay, di ba? Nasa doon, nasa doon. Og dili ko gusto nga mahitabo na inting. Kining tatanaw na tanawas pa yabil. Tanawa. Tanawa. Oh. Medyo itong nasugamay din ni Paingon sa kasulanano. Pero tanawa. Look! Oh, look! Gabi ha, uy. Nakaya niya ang pagtuod sa jeep, oh. Sige, bay. Gamay na lang. Kabot sa bumba, bay. Kana. Okay na. Abot na dyan. Salamat, bay. Okay na. Salamat kay bay, ha. Salamat kay bay. Way sa pa yan, Bayelmer, Honrada. Ay, bilibagin ako ni mo, bay. Kusgan ka. Kusgan. Ni kamo to tayo magkatabang. Kadit. Si Bay Inting, no? Yan, doon. Biber! Oy, bay. Asa sidi. Blasag na ako naman, Biber, eh. Ano man. Oh, humara ko, humagto ni Bayabel, oh. Tanawa. Giduot mo ng Bayabel mo, jeep, no? Aron ba, kada matubilan taon ba? Og tanawa, na-fleet man. Na-fleet ang ligid. Ay, ilong bangag siya. Niyusan ligin ako. Uy, Malas. nga bitaw no, naiyo mo sa kaligid na. Unya na bay reserva de, bay? Naman. Aw, simple na ang reserva. Ilisa na to atong dumangan taon. Hatong jack na mo. Ano, kaniyot. Murag tunog gitingali na mainting, no? Siguro Hiyos yun ko. man, hiyos May man. tunog yun na. May tunog na. Oh. Sana bay, na? Nanabay. Unsa man, na? Biyahag, oy. Nga naman. Bangas ka. Wa mo diri bay, akong giukay. Wa mo diri akong jag. Hiwamban mo di ay. Porbida sa dinoon. Ay, giga, paluwagi na lang ang bolt na, Bay Elmer. Ang bolt ba, paluwagi. Problema gyapon bay, kay bisag muluag pa ng bolt na. Og makuha na to ang bolt. Di makuha ito mo kay naplat, manig maayo na. Pilit na siyota. Ako'y bahala. Ha? Ha? Bay, ting, nakuha na akong bolt bay. Okay na. Way problema, bay. Okay na? Okay. Bay. Okay. Bay. Yada akong kahoy. Ha? Nga sarang atong ikabangil, katukod na to ba? Uy. Para kuan kining, ang mutangan sa ligid ba? Ikatukod ni, aron mugintang. Guniti ba inting? Alsahon ako ang jeep, o gayon, ibangil na yun ang kahoy diha sa may busing. Okay? Mubo mo ning kuan kahoy ba yun? Pero kaya rin mo, no? Kaya. Tukod, lang. Sige. Off na. Magaya ni mo bayabil. Suwayan lang. Okay, ready ka ba inting? Oo, ready na. Okay. Ako alsahon ha.
Ready? 1, 2, ay, rest. Ha! Oops! Last ka na! Okay na bangil, bay! Bagla! Bangil na! Kanina ra! Makailis na ligid. Okay, ibutang! Akong premyo nimo oh. Premyo. Unsa ka premyo? Premyohan ti ka. Natabangan nimo si Elmer sa iyang problema. Natuod nimo ang jeep. Nya naalsa pagid nimo aron kailisan og ligid. Premyohan ta ka. Sa may mo premyo? Gipalitan ti kag energy drink. Ay, along ko anay, makadaot na, ma-diabetic na na. Uy, dili uy. May magmuinom ka anak kada adlaw panagsara man kuit. Yung mga nagipalit para nako. Sige lang. Ay, nagkabalaka. Gisagwa pa ng energy drink charity. Ini kita na kung nimo, labaw pa kas energy drink para nako. Bahal ka. Mahal ta sad ka, Abel. Bay, Abel, bay! Salamat, bay. Salamat kayo, May Elmer, Hondada. Ano ko taong pasalamat ka? Tinabangay lang ko takot. Dako kang nangatabang na ko, bay. Salamat Ay, kayo. nagunauna naon sa mga tao na. Imo ni, bayo, imo ni. Masa man na? 50 pesos naman niya. Sa piso, mga tagata ba yung ako? Gamay ra ba kayo na magkita daw? Gamay ra ka ginansyan. Yung mga hatag pa yung ako, anak. Ay, salamat Okay kayo, ba bay. yan? Dada. Sige, biyahin na. Oo, bay. Salamat kayo, bay. Salamat kayo. Okay. Bay, kayo, bay. Wala gid nimo dawata ang 50 pesos ngayang pahalipay nimo. Abi ni mo, Charity, mas labaw kong malipay. Labaw kong nalipay sa diyang nabati na ko ang iyang pagpasalamat ako. Abel, Sorry kay ma'am, nasuot ko sa bangan, ma'am. pilay ko ang 40 taon na nig 100 pesos, mamay. panghuwam. Ah, Di ko mo dawat og kuwang. kuan man good, ma'am, naplatan ko ba? Wa ko'y labot. Basang importante kompleto ang abang. Ma'am. Pangitag 100. Unsa may problema? Kini mga driver nimo mga maro. Short sa abang. Elmer, pila ba yung short ni mo? 40 taon na 100 pesos, sir. Pila? 100 na taon? 100? Oo, sir. Ako siyang giingnan nga dili na ko dawaton. Dili ko mo dawat ani ang abang. Dawaton ko lang na kon kompleto. Oh, Hala Elmer, sige. Pangitag kahuwaman nimo kung asa ka manghuwam. Ang importante nga kompleto ang imong irimit. sige, ma'am, manghuwam lang una ko. Panghuwam kung gusto ka pang mo drive. Di ko mo dawat og kuwang. Sige, aris ako, ma'am. Balik dayon ha. Kung dili gani ka mo balik dayon within 1 hour, ugma dili ka na maka-drive. Babalik din ko, ma'am. Sige, aris ako. Sir, aris ako, sir. Darling, imo lang untang kitawat. Ayaw pang hilabot sa kong desisyon. Aron dili na mag-abusar ng imong mga driver. Mga bisit sila. Kaya imong mga driver no, nag-anad na lang yun na. Pila na sila kabuok driver sa jeep di pasayroan? 50 kabuok. Ang imong mga taxi driver, 100 kabuok. Kung hatagan nimo sila kahigayunan, nga perming mas short, abusahan ka ana. Kuan kini, pero Maru, darling. Pasagdi ko. Kung gusto ka mo lambong atong negosyo, pasagdi ko. Kasabot? Pait ning guwang na unya ang kaipon batanon. Sika-sikaan lang sa akong amo, si Don Rafael. Way igong gahom sa pagsupak-supak sa iyang daling. Maldita! Sika-singkahan lang akong amo. Kaluoy in town! Tumarsi mo maintenance. Okay. Wala ba ka nito marikagabi eh? Idiritso ka lang katog, nga wa makatumar. Bitaw, Kung gusto ka pang mapuhi, ayaw kalimot pagtumar sa mong maintenance, okay? Federico, may toyo ka ba? Ha? Dari, tagay ko 1 million. 1 million? Para sa unsa man? Mapalit ko big bike. 1,000cc. Kabantay ka na? Atagi ko, karon na yun. Dako ba? Paglaro, atag ka,
o dili? Tubag! Oh, Federico. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!